Sinitsang. Sinitsang. Ow! Sorry. Sinitsang. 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 Yo. Si... Yo, nakunsa mo. Ay, nakunsa mo. Nagsinitsang. Ay, Jisa. Jisa. Agay. Wala pa ganito na field games. Okay. Hoy, Jisa, nakipag-games mo. Nakipag-games. Nakipag-games. Pag-games? Games. Unsa ba na? Kuan. Pagpili, kuan. 1 to 1 million. 1 to Oh, 1 pili. million? Oh, 1 to 1 million. 20. 20? Nakadaw ka 20. 20? Bugo ah. Ako be. Ako be. Si Jisa ra. Kung sa man taong kay ako nasad. Si Jisa. Sa muram kag ikasana nimo ba yoy? Muram kag naibog kang Jisa. Ibo nga. Iga-agaw. Ama gani. Ako sad ako muram kag di kamigo oy. Jisa, Kung sa ano? taong ka oy, muram kag di kamigo. Sige. Gusto ka. Gusto mo Pili, bawal ka po. Sa to. Napo ko kwarta diri. Magpili. Pagpili. 1 to 1 million. 1 to 1 million. Oh, 1 to 1 million. 1 to 1 million. 1 to 1 million. 21. 21. 21? Oh. Oh, ka 21. Labaw ako ang piso. Ito.